Mga igsoon, ang nagmahal, ang nahigugma, dili gid na mosugot nga malayo sa iyang gihigugma. No? Musikit gid na. Kamo, nahigugma ba mo sa inyong tupad? Nahigugma mo, wa? Mailhan na nimo kay musikit man ang nahigugma. Kanang wa mahigugma mo, distansya gid na. Sige be, lingi ako na imong tupad ingna nahigugma ka nako. Na. Nya di gani musikit, di mo paduol, di na tinuod nga nahigugma. Mao na si Kristo kay nahigugma man nato, ingon gid siya, "Mupuyo gyud ko diha ninyo. Makighiusa gyud ko ninyo. Mubalik gyud ko, bisag musaka ko dito balik, muanhi gyud ko." Nya unsa may iyang koneksyon nganhi nato nga di gyud malalis? Ingon siya, "Mangayo ko sa Amahan nga iyang ipadala ang Espiritu Santo." Nya mao na nay atong bonding. Ang Espiritu Santo mao nay magpuyo dinhi nato. Matud pa niya, nakaila man mo sa Espiritu Santo kay naa man ni gapuyo diha sulod ninyo. Pero ang kalibutan dili makaila sa Espiritu Santo. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna naa na diha nimo ang Espiritu Santo. Eh, naa wa. Kanira ba ang Espiritu Santo pupariha ra ginig kinaiya ni Kristo? Kung di nato siya dawaton, di sad siya mudawat nato. Niya kung di nato siya sundon, di ra sad siya magtingog-tingog. Mo sana mo kuyog siya nato pero di magtingog basta di nato siya tagdon. Pero di siya mo distansya, mo kuyog lang. Hinomdom ko sa una nga atong gibuwagan ko sa akong uyab niya, nibalik siya sa iyang karaan nga kanang tawgon natog ex ba niya, kay wa man ko niya gyud sultihi personal nga buwag nami. Nisaad ko sa akong kaugalingon nga kun di gyud siya personal og verbal nga mosulti nga magbuwag nami, di gyud ko mangitag laing uyab. Siya gyud mo'y ako ra gyung maintain-on nga uyab niya. Usahay makakita ko nga magkuyog siya sa iyang uyab kay eskwela man sad sila, ako klase pud ko niya. Makita na ko magkuyog, usahay mag inagbayay, mutuo din akong luha niya. Moing di ay nako ninyo kuan na kay noong alaw man to niya. Moingon dayon ko sa akong kaugalingon, "Lord, magpabilin gyud kong buutan niyang uyab niining akong yawanon nga uyab. Magpabilin kong buutang uyab niining yawanon kong uyab. I will remain a faithful boyfriend to my unfaithful girlfriend." Oh, niabot yun tog mga 6 months niya. After mga around 6 months, ni balik siya nako. Yeah. Mao to, tuloy ang ligaya. Mao nay kinaiyas Ginoo. Kung ato siyang biyaan, kuyog yapon siya nato, pero di na siya magtingog, di siya mang disturbo sa atong gibuhat. At tingali, maghilak tingali ang Holy Spirit, pero wa man sa luha kay Espiritu Santo man. Pero maguol magtan-aw nato nga ang atong kuyog nga mao siya, dili nato tagdon, adto ta magsigig kupot-kupot sa kamot sa yawa, adto ta makigkuyog sa yawa. Di nato tagdon ang Espiritu Santo nga mao'y nagbantay nato. naghatag nato sa tanang mga maayong butang nga atong gikinahanglan, adto kita mukuyog sa mudagmal nato, mupatay nato. Kinsa maroy imong suod, ang Espiritu Santo o ang demonyo? Na hinay kayo, hinay kayo. Hibaw man ko ba, gaduda naman gyud mo nga mura mag demonyo tingali akong kuyog. Sa unang pagbasa, giwalihan ni Felipe ang taga Samaria. Nya nidawat sila sa giwali. Nya tungod aning ilang pagdawat, misigunda pagadto si San Pedro ug si Juan, ilang gipuno sa Espiritu Santo ang midawat sa pagwali sa mga ni Felipe. So mahimong kuyog nato ang Espiritu Santo basta mosunod ta sa giwali sa simbahan, sa giwali sa mga pari dinhi sa simbahan. Nya mosunod ba mo sa akong giwali? Moingon ko, ay na mo pakulor anang inyong buhok. Mosunod mo, dili? Ingon ko, ayaw na mo pangiskis anang inyong kilay. Mosunod mo, dili? Ingon ko, ayaw na mo pagsigig paputi anang inyong naong, bisag brown, dawata ang kamatuoran. Sunod mo, dili? Ingon ko, ayaw na mo pagpuyo-puyo, siging tinukhangay, way mga kasal. Sunod mo, dili? Ingon ko, ayaw na mo pagsigig parking anang agianan kanang karsada kay haron dili ma disgrasya ang mga motorista. Sunod mo, dili? Ingon ko, ayaw na mo pangural anang inyong mga balay, inyong mga yuta nga mapitos na kaayo ang agianan sa inyong silingan. Sunod mo, dili? Niingon ko nga ayaw na mo paningil anang mga utang. Sunod mo, dili? Ingon ko, higugmaa lang ng mga kabit sa inyong bana o sa inyong asawa. Pasayloag kapituan kapito. Sunod mo, dili? Ingon ko, sugod naghimok ang mga demonyo. Galuos na lagreklamo, adi madaoy, di na madaoy, di madaoy. Mo na, tanawa. Tawa ang inyong mga reaksyon. Mahibaw-an na na nimo kinsay kuyog nimo kay mutingog man na, mutingog man na. Muingon gani ka nga, adi na madaoy, alisod sa na, ana, ang imong kuyog ang demonyo. Sige, kanina lang, sayon raman kay ni. Niingon ko, pamalit mog slat. Bebe, kana. Na daghan kay nangalipay kay namalit magslat. Ana. Salamat ha. Gahapon din ingon ako, "Pader, kini bang akong mga alahas naay cross ba, kanang naay cross ana, mga kana bang naay mga sign ba nga kuan, pero mga gold siya." Siya, "Ako ra ba ning gipublishingan, Pader? Pwede ra ni akong iprinda nako." "Unsa may purpose?" Ingon siya, "Akong ipalit og slat." Ako, "Kana prinda, prinda nako, iprinda, iprinda." Siya, "Unya di na nako malukat." Ako, "Sakti lang og di nimo malukat, ang Ginoo ra molukat ana. Iprinda dayon." Ipalit day nagslat. Ambot iya ba tong gitinuod? Purti taon niya pananghid ako eh. Pero basin pasad og iya tong gitinuod. Oh, wa ko kibaw. Kung guided ta sa Holy Spirit, mahimo gitang church-centered, dili self-centered. Dili gani family-centered, kung dili church-centered. Mao nay nahitabo sa mga apostoles. Matod pa ni San Pedro sa ikaduhang pagbasa, kinahanglan duna mo'y limpyo nga kasing-kasing. Niya unsaon man paglimpyo ang kasing-kasing? Nga dili ta magsigig huna-huna sa mga butang kalibutanon, kung dili ang butang gyud nga didto sa langit. Nya, musta man imong kasing-kasing ron, limpyo? Kay mahimo gani kang self-centered or family-centered ra, pero dili ka church-centered, hugaw gyud na imong kasing-kasing, kusog kay ka mangitag kwarta, kusog kay kang mo-demand og kwarta, kusog kay kang mo-demand og attention, tanan-tanan demanding kay ka. Pero kung church-centered ka, kusog kay kang manghatag, generous kay kas tanan. Nya inighimo nimo ani, ighimo nato ani, bubuan din ta sa Ginoo sa dagko kay mga grasya nga dili na ta ka-imagine, ug anha na diha motubod ang tinuod nga kalipay mo, tinuod nga pagkakontento sa kinabuhi, tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Hinaut unta ato ning masinati. Nya kining atong pagbaligya dinig mga slots, kining atong mga projects, naghatag lang ni nato og okasyon aron mahimo tang tinuod aktibo ug balaan nga sakop sa simbahan.